Grabe gid ka rich ang akong vibe. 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 Ug nay pagka-offensive akong luxury na style. Ug di ako ang type nakabaw mo sabay. Samot nagnaka-tax deck ang inyong balay. So don't be surprised kung di ko mo reply sa mga gipang send nimo sa ko mga text. Sa laba di ay nako if cellphone ako ma-pride. If real me lang na imo CP text nimo denied. Annoying judo sa reality's alive. And that's the reason why sometimes I feel so very lonely. But na ay reason why alone ko sa top of the food chain. Kay paborito ninyo na MC akong gi-food trip. Food trip. Grabe gid ka rich ang akong vibe. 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 The CEO Warren B. Balag di ring on the mic. Pero di ni ordinary mic. Grabe ni ka tight. Obvious kayo sa design. Hindi mo ni sa nasa boy. Obserba higod akong voice. Why karat bisan gamay. What I'm trying to imply is gamit na kurun nga mic. Sophisticated kay divide. And I spend a lot of cash for this microphone device. But enough about my mic. Let's talk about climate change. I don't give a fuck about climate change. Now let me tell you more about my microphone. This apparatus form shit for me alone. Mas mahal pa ni sa imong home. Di ka ka-afford, ani ko ang imong loan. Grabe gid ka rich ang akong vibe. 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 Grabe gid ka rich ang akong vibe.